Okay, so blessed evening no kanatong tanan, Luzon, Visayas, and Mindanao. Welcome nini nga programa sa Ginoo. You are the manifestation of the invisible God. And again, this is your host, Pastor Jorim Canilio, no? So, glory to God. No, blessed evening. No, blessed evening kanatong tanan. Sa tanang mga viewers and listeners around the globe, blessed evening to all the viewers and listeners around the globe and listeners no around the world, no. So glory to God. Salamat gud sa Ginoo nini nga kagabion din magatuon magapamalandong kita no sa pulong Ginoo. Shout out sa tanan ng mga MOTLGC family, no. Shout out okay, shout out in OTLGC family around the globe. Okay, so blessed morning, blessed evening no around the globe, blessed evening no. So glory to God. Igsuon nini nga kagabion din pamalan sa kita sa mga medyo na late kita karon tungod kay daghan tag ginakubian no. They are busy no, busy ang matagusan no sa pag tuon no, busy ang matagusa sa pag pamalandong, busy ang matagusan no, labi na ugma ang adlaw kay hello sige no, babay mo tanan. Hello, babay mo tanan no, si Sister Nina, one of our speaker, no, si Pastora Janet, no, si Pastora Kat, Pastora Ria. Sige, hi. No, so blessed evening no kaninong tanan kanatong tanan mga igsoon. Salamat gid sa Ginoo nini nga kagabin. Okay, so karon nga kagabion, hello. Sa ato nga pagtuon, pagpamalandong sa pulong Ginoo no, dili ako ang magawali no. So ato sang ihatag ang panahon no sa atong mga kaubanan no nga silang magawali, magasangyaw no, magawali ko nga kagabion sa pulong sa Ginoo. No, Pastor Catherine, ready na ka? No, first nga magwali no si Pastora Catherine Ravina no, then after that si Pastora o Sister Nina Rigas no. So blessed evening no. Shout out sa tanan ng mga viewers and listeners around the globe no. Blessed evening kaning tanan. Hello. So blessed evening no kay Sir Aranilo Vargas Negro is watching right now. And then kay Ma'am Mary Rose from Binalbagan. No, Binalbagan, Negros Occidental, no. So blessed evening, no. So ni ata karon tara mag-practice sa praise and worship. Then before pamalandaw na kita, no. So ato ihatag ang panahon, no, kay Pastora Catherine Ravina. Pastora Kat, it's your time. Okay, so glory to God. Okay, kuan man siya noise cancelling mo siya. German. Hi. Praise. Wala kong acquired. Wala na acquired. Ang afford ka. Okay lang. Praise, maayong gabi sa tanan, no? Salamat sa Ginoo Jud, no, sa iyang kaayo ug gugma nga ni sa tuwa, no. Salamat sa Ginoo nga sana pribilehiyo nga makadala sa pulong sa Dios, no. Ug salamat sa Ginoo Jud tungod kay Ikaw man nga kay Ria. Ria. Para ko rin. Masya na pud magkuan. Announce sige no, salamat sa Ginoo. Blessed evening sa tanan nga nagtan-aw karon no. Blessed evening Brother Ranilo Vargas Negro no. Salamat sa Ginoo no sa imuha nga pagtan-aw karon sa live ug salamat sa Ginoo Jud tungod kay
sa pagka matinud-anon sa Ginoo sa tungtag sa mga kinabuhi, no. Salamat sa Ginoo nga hantod karon, no, buhi ta, no, nga uban ang kalipay nga gihatag sa Dios sa tuwa unya. Salamat sa Ginoo nga kini nga pribilehiyo, no, nga maka sangyaw sa pulong sa Dios, no, duhami nga gitahasan karon. No, salamat sa Ginoo, bat ako ang nag-una, sunod si Sister Nina. Salamat sa Ginoo. So mga igsuon sa atong pagsugod kay mag-pray sa ta. Let us pray, no? Let us pray. Father God, in the name of Jesus Christ of Nazareth, salamat Ginoo sa kagabihon nga maghihatag, Father God. Salamat Ginoo sa imong pulong nga imong ipadayag nganhi, Father God, sa imuhang katawhan, Father God, in the name of Jesus. Salamat Holy Spirit nga kanunay ka Ginoo nagauban kanamo, Father God. Ug salamat sa Father God matagpulong Ginoo nga magula sa kung baba. They are spirit and life in the name of Jesus. Salamat Ginoo. Bisan pa man gyud, Father God, in the name of Jesus, ang tanan Ginoo nga viewers and listeners, Father God, nga nakadungog sa imong pulong, Father God, nakaangkon Ginoo og kagawasan, katagbawan sa ilang espiritu, Father God, in the name of Jesus. Tungod Ginoo kung asa Ginoo ang imong presensya Ginoo, naausab ang kagawasan, Father God, nga mao imong pulong, Father God, in the name of Jesus. Salamat, Father God. Salamat Holy Spirit, in Jesus name. Amen. Okay, amen. Sige, no, hallelujah. Salamat sa Ginoo mga igsoon. So ang pulong sa Ginoo mga igsoon, no, diri gihatag sa tuwa karon, makita diri sa 2 Thessalonica or 2 Thessalonians chapter 3 verse 1 to 5. Tinina time ko tinina ha. 2 Thessalonians, no, chapter 3 verse 1 to 5. So nga ako diring gigamit nga Bible kay Bisaya, no. So ang title diri kay pag-ampo kamo alang kanamo. So verse 1, no, kung na kay Bible din na, no, pwede ra gyud nga imo ning tan-aw nang akong gibasa karon. Salamat sa Ginoo. Verse 1 mga igsuon, sa katapusan mga igsuon iampo kami. Iampo nga ang mensahe sa Ginoo mo kaylap dayon og pasidunggan sama sa nitabo diha kaninyo. Verse 2, iampo usab nga ilikay kami sa Dios gikan sa mga bangis ug daotang tawo kay dili man ang tanan may pagtuo. 3, apan kasaligan ang Ginoo. Ligunon kamo niya og panalipdan gikan sa dautan. Verse 4, masalig ug masaligon kami diha sa Ginoo nga kamo nagbuhat og padayon nga magbuhat sa among gisugo kaninyo. No, amen. Verse 5, hinaot unta nga ang Ginoo magtultol sa inyong kasing-kasing ngadto sa gugma sa Dios ug ngadto usab sa pagkamainantuson nga gihatag ni Kristo, no. Salamat sa Ginoo mga igsuon, no, tungod sa pulong sa Dios nga iyang gihatag karon. Salamat sa Ginoo ang Ginoo magdugang, no, sa pagpanalangin sa iyang pulong, no. Salamat sa Ginoo Jude, no. So diri mga igsuon sa verse 1, sa katapusan mga igsuon iampo kami, iampo nga ang mensahe sa Ginoo mo kaylap dayon og pasidunggan sama sa nitabo diha kaninyo, no. Salamat sa Ginoo mga igsuon nga tungod sa pulong sa Dios bitaw, no, kita nga mga anak nahimong anak na sa Ginoo. Kung wala bitaw ni kaylap or wala ni abot bitaw ang pulong sa Dios dinhi sa tuwa, dili gyud ta makabaton og kaluwasan og dili pud ta makaatubang karon sa pagsangyaw sa pulong sa Dios kung wala mi kaylap ang pulong sa Dios. Sumo sa di mga igsoon nga kinahanglan gyud labi na gyud ang katubitang gawali sa pulong sa Ginoo, kinahanglan gyud nga ato silang iampo kay ngano man mga igsoon ang pulong sa Dios mo kaylap siya kung dunay gaampo, no, kung dunay gapailaw bitaw sa pagampo kay ngano man igsoon dako ang kahimuan kung dunay pagampo nga ang pulong sa Dios mo kaylap, no. Ngano man mga igsoon, di ba sa una kung wala pa bitaw ang pulong sa Dios sa una sa dito sa mga apostle sa una, kung wala bitaw ni abot sa tuwa, no, kay una sa tanan bitaw sa una, no, wala jud tay labot unta sa kaluwasan, no, tungod kay ang piniling katawhan sa Dios maora man ang mga Israelita. Pero salamat, no, salamat sa Ginoo tungod bitaw sa gugma sa Ginoo ug tungod pud sa pagka masupilon sa Israel sa una, nakaangkon tag kaluwasan, gihatag sa Dios ang kaluwasan sa mga hintil which is mao kita. No, mao na nga salamat sa Ginoo nga tungod kay ni kaylap ang pulong sa Dios ni abot dinhi sa tua. No, mao na nga mapasalamaton kay ta karon nga dili na bitaw ta kinahanglan bitaw mga igsoon nga kanang muluhod patagikan bitaw sa pultahan sa simbahan aron bitaw nga makadungog ta sa pulong sa Dios, tungod kay ang pulong sa Dios ni abot na sa tua tungod kay duna may gaampo aron nga kita mismo makabaton, no, sa pulong sa Ginoo ug mutuo, no, kay kun wala bitay may nagsangyaw ani, kung wala bitay may nagsulti sa kuwa, wa pud ni abot dinhi,
no? Wa pud niabot ang pulong sa Dios danhi sa kuan, no? Wala pud ko nakaangkon og kaluwasan kung walay nagpakaylap sa pulong sa Dios. So mao na nga mapasalamaton kay ta igsuon og dapat jud nga isip nga Kristohanon, isip nga anak sa Ginoo, kinahanglan jud nga iampo nato, no, ang tanan nga gasangyaw sa pulong sa Dios. Ug bisan pa, no, sa social media nga ginagamit nimo, no, kana bitong excuse me, kana bitong gina-post nimo nga kung ga-post kag kaniang mga verses sa Bible, no, before nimo na siya i-post sa imuhang timeline, kinahanglan mag-pray una ka nga every person nga mo basa ni ana nga mga pulong nga imong gi-post nga gikan sa Dios, duna jud dako nga kahimuan. Kay ngano man igsuon, kung duna kay pag-ampo nga kana ayha nimo gi-post, giampuan nimo nga kini nga pulong nga dihang mabasahan nila, usay dili man mo react ang tao, di ba? Kabantay ka labi na og pulong sa Dios dira i-share nimo sa social media. Excuse me. Di jud gamay ra jud kayo ang mo like, no, gamay ra jud kayo ang mo heart, kay ngano man ang pulong sa Ginoo alang sa kalibutan walay lami, no, walay lami og dili lamian nga pagkaon, pero alang sa mga tao nga gusto og kahayag, gusto og pulong sa Dios, mao ni pinakalamian nga pagkaon sa ilahang espiritu. Kay ngano man mga igsuon, ang tao nga gusto sa kahayag magpaduol sa kahayag, no? Kung ang tao makabasa sa pulong sa Dios nga imong gipost, gusto siya kahayag, dawato niya na nga mga pulong nga iyang mabasahan diha sa social media nga imong gipost. Mao na nga kinahanglan bitaw sa dihang i-post nimo na, kinahanglan iampo jud nimo, kay ngano man ang social media gyud karon mga igsuon, taas kay siya coverage, no, taas kay siya coverage, bisan asa labi nagma-public nimo, no, sila mismo makabasa dira, bisan dili siya mo like, okay ra gyud kayo na, no, bisan dili sila mo react, okay ra gyud kayo na, basta kay ang pulong sa Dios ilang nabasa. Kay kabalo kay igsuon, sa diha nga mabasa nila, no, ang pulong sa Dios mao gyud nay nindot kaayo nga pagkaon sa ilahang espiritu, mao gyud nay makahatag katagbawan sila, labi na kung imo nang giampuan daan sa diha imo nang gi-share, no, ang pulong sa Ginoo diha sa imong timeline. No, dako siya kay himuan mga igsuon, kay dapat, no, kung wala man ka naka-share sa pulong sa Ginoo, no, naampod ang social media, no, so sa diha nga paagi, no, mukaylap sad ang pulong sa Dios, no, amen, hallelujah. No, sa verse 2, iampo usab nga ilikay kami sa Dios gikan sa mga bangis ug daotang tawo, kay dili man ang tanan may pagtuo. Salamat sa Ginoo mga igsuon nga ikaw nga anak sa Dios or ako nga anak sa Dios, no, salamat sa Ginoo nga ang ato ang basihan diha sa atong pagpangalagad sa Ginoo mao jud ang ato ang pagtuo. Kay ngano man dili man mahimong malipay ang Dios sa tuwa kung wala tay pagtuo, no, mukaylap ang pulong sa Dios kung naatong iampo, no. Kay ngano man dili mao gina nga akong gikaingon ganina nga dili tanang tawo mo heart mo like sa imuhang gipost, bisan dagan kag mga friends sa FB, no, dili sila mo like or dili sila mo heart, kay ngano man alang sa ila dili man lami ang pagkaon, no, alang sa ila dili lami nga pagkaon ang pulong sa Dios, pero dako na siya nga impact sa ilahang kasing-kasing. So mao na nga dili tanan na ang tawo na ipagtuo, mao na nga tungod ni ana atong gamiton bitaw nga atong Facebook, no, atong gamiton nga bisan bitaw og wala sila ipagtuo, bat naagi mga pulong nga sa diha bitang mabasahan nila, mangulikot na didto sa ilahang tagsa ka man kasing-kasing, bisan wala ka kabaloon sa ilahang unsa na unsa ilahang sitwasyon sa kinabuhi. Pero kung diha bitaw nga babasahan nila ang pulong sa Dios nga imong gipost, dako na siya nga kahimuan, no, okay ra gid kayo na, no, okay ra gid kayo bisag dili sila mo like, okay ra gid kayo na, no, importante nga nagbuhat ka ni ana tungod kay maunay imong kalipay, at the same time obligasyon nimo isip anak sa Dios nga mapakaylap ang pulong sa Dios, no. Kay kun wala bitaw ang pulong sa Dios, kung dili bitaw matudloan ng tao or dili bitaw sila makabasa sa pulong sa Dios, magpabilin lang gihapon siya, no, nga ingon ana sa iyang sitwasyon, kay ngano man wala man ang pulong sa Dios nga iyahang nabasahan, no. Kay kabalo kay igsuon dili tanan nga mga tao nagbasa sa pulong sa Dios, no. Mao na nga kung naa bitaw na Blessed Eve, si Scott, shout out sa Sugbo, Kahanas, no, shout out daw, no, sa Sugbo, Kahanas from Pastora Janet Canillo, no. Blessed evening imita GC family and to all viewers and listeners, no, gikan kay Hansel Grace Canillo nga greetings, no. Salamat sa Ginoo. Padayon ta verse 3 mga igsuon, apan kasaligan ang Ginoo, no, bisan pa bitaw di ba nagpost kanya wala bitaw nag-like, wala nag-heart, okay ra gid kayo na, no. Kay ngano man bisan pag dili na sila mo like o mo heart sa imuhang gipost dira, pero ang Ginoo kasaligan man, no? Katong mga pulong sa kong gikaingon, katong mga pulong nga ilang mabasahan, ang Ginoo maoy
mamuhat ana sa ilang tagsa ka makasing-kasing, no? Hinuon, ligunon kamo niya og panalipdan gikan sa dautan. 4, og masaligon kami diha sa Ginoo nga kamo nagbuhat ug padayon nga magbuhat sa among gisugo kaninyo, no? Sa gisugo sa Dios sa utua, unsa man ang gisugo sa Dios kundili ang excuse me, pagpakaylap sa pulong sa Dios, no? Kabantay ka maigsoon dito sa Acts chapter 5, no? Verse 12. Acts chapter 5 verse 12, no, katong mga milagro diri sa 12 to 16 nga daghan ang mga milagro nga gibuhat, no, sa mga apostoles, no, ug mikaylap ang pulong sa Dios, no, tungod sa gibuhat sa mga apostoles ang mga masikiton gidala ngadto sa kadalanan ug gipadhigda sa mga lantay sa mga banig basin na lamang malandungan sila sa anino ni Pedro. Og nangabot ang daghang tawo gikan sa lungsuran nga kasikbit sa Jerusalem nga nagdala sa ilang masakiton og sa mga giyabaan og nga ayo silang tanan, no. Salamat sa Ginoo nga naman may igsoon kining nahitabo man ni sa mga apostoles kay nga naman nag-uban man ang Ginoo sa ilaha, no, kasaligan man ang Dios nga ilahang gialagaran, no. Bisan bitaw ang tao, no, ang tao bitaw nakakita sila sa milagro sa Dios pero naagyapon sila gibuhat bitaw, naagyapon sila mga butang nga ginahimo. Pero mauna dira ang giingon sa Ginoo nga kasaligan ang Ginoo. Inon ligunon kamo niya og panalipdan gikan sa dautan. Tinuod na mga igsuon, no? Kay matud pa sa Isaiah dira, no? Isaiah chapter 40, may kumasayop, no, nga walay pinanda, walay binuhat sa tawo nga dulot sa imuhan, no, mauna. Pero mga igsuon kana ang pulong sa Dios tinuod na siya. But kinahanglan pod isip nga anak sa Dios ang imuhang kinabuhi naka-inline diha sa Ginoo kay nganuman mukot ka sa verse sa Ginoo, mukot ka sa pulong sa Dios, but ang imong kinabuhi dili inline, dili gyapon na siya may tabo, no. Mingon ka nga nang walay hinganiban sa tawo nga mopanday batok kanako, but kinahanglan, no, nga imong kinabuhi tinuod nga naka-inline sa Ginoo kay nganuman ug musulti ka na nga dili nimo ginatuuhan ug musulti ka na pero wala nimo gikinabuhi, dili sukwahi ka sa tubangan sa Dios, dili gyapon na siya manifest, no. Kinahanglan man gyud nga kung mugamit ka sa pulong sa Dios, maupod ang naa sa imuhang gikinabuhi, no. Mausad ang imuhang kinabuhi kana bitong imong gipasikad bitaw, imong gipa-inline sa pulong sa Dios, no. Kay kung dili bitaw nimo gipa-inline ang imuhang kinabuhi diha sa Ginoo, bisan pag unsa nimo kagamit dinha daghag mga verses sa Biblia, no, bisan pag unsa nimo kadaghan dira gigamit nga verses sa Biblia, kung ang imong kinabuhi dili pinasika, dili inline sa pulong sa Ginoo, wala nay gahom gihapon, no. So mao na mahimo lang gamhanan ang pulong sa Dios kung ang imong kinabuhi gipa-inline nimo diha sa pulong pod sa Dios, no. Imong kinabuhi gipasunod nimo sa pulong sa Dios, no? Diha kay powerful kaayo ang pulong sa Dios, no? Nasayod man ta nga ang Dios masaligan, no? Og masaligon kami diha sa Ginoo nga kamo nagbuhat og magpadayon nga magbuhat sa among gisugo kaninyo, no? Salamat sa Ginoo nga kita nga mga anak sa Dios, no, obligasyon nato or dili lang kay obligasyon, mao ang atong kalipay ang pagsangyaw sa pulong sa Dios, no? Salamat sa Ginoo nga kinahanglan magpadayon ta sa pagbuhat, no, sa pulong sa Dios, no, sa pagsangyaw, sa pagpakaylap sa pulong sa Dios, no. Blessed evening kay Ma'am J. Marie Gulod, no. Salamat sa pagtan-aw, no. Thank you for watching, ma'am. No, salamat sa Ginoo. And then mo na dinhi, no. Salamat sa Ginoo. Hi Ate Rina Rosel. Salamat sa Ginoo, ti. Blessed evening, ti. No, salamat sa pagtan-aw, no. Salamat sa Ginoo, no, nga ang pulong sa Dios mao ang dako nato nga kasandigan, no. Kay bisan bitaw kabantay ka, kay bisan bitaw ug unsa bitaw ang imuhang ginabuhat bitaw sa matag adlaw, no, unsa bitaw ang imuhang unsa na panggibuhaton bitaw sa matag adlaw, kung nagsalig bitaw ka diha sa Ginoo, ang Ginoo dili man gid mo pakyas, no. Mao nang gingon diri sa verse 3 nga apan kasaligan ang Ginoo ug lig-unon kamo niya og panalipdan gikan sa dautan, ug masaligon kami diha sa Ginoo nga kamo nagbuhat og padayon nga magbuhat sa among gisugo kaninyo, no. Ang gisugo sa tuwa, no, ang mandate, no, isip sa mga alagad sa Ginoo, ang mandate mao ang pagpakaylap sa pulong sa Dios, no. Dili ingon nga no, nag-share ko gahapon dito sa eskwelahan, ako'y gisulwiningan si Kuya Jose,
bandulon, no? Salamat sa Ginoo na siya dito sa Daplin, but kana bitaw gitutukan bitaw kag maayo dito sa mga sana kaubanan nimo dito kay naka-share naman ko no dito sa mga kaubanan nako niya si Tatay Jose na dito sa Daplin. Salamat sa Ginoo kay ang sulti sa Holy Spirit nga pa-sharean siya sa pulong sa Ginoo ug mao to salamat sa Ginoo jud mga igsoon nga sa diha bitaw nga gi-share nimo ang tawo nga naman mga igsoon. Mao man gud ang imong obligasyon ang pagsangyaw sa pulong sa Dios. Unsa may pulos nga una kang giluwas sa Ginoo? Unsa may pulos, di ba? Giluwas ka sa Ginoo, gihatagan kang kaluwasan sa Dios, gihimo kang anak sa Dios. So unsa man dayon ang kapuslanan nga gihimo kang anak sa Dios? Mauna igsuon ang pagpakaylap sa pulong sa Dios. No dili ingon nga ipakaylap ang relihiyon kay ngano man kabalo ta igsuon nga wala joy relihiyon nga makaluwas ato. Walay relihiyon nga makaluwas ato kundi ang ato ang tinud-anay nga relasyon diha sa Ginoo. No? Blessed evening, Ma'am Rosella de la Cruz. No? Thank you for watching. Salamat sa Ginoo. And then, nasayod ta igsuon nga tungod bitaw, no? Tungod bitaw sa pulong sa Dios no nga naabot sa tua, mao na nga mao sad na ang mandate nga kinahanglan isangyaw nato sa pulong sa Dios. Ngano man igsuon? Kabantay kay igsuon. Nga kana bitaw nakay tawo nga nakasinati bitaw, nakay tawo nga nakaistorya. Nya, huna-huna gani, ibutang gani sa imong kasing-kasing. Gisultihan ka sa Ginoo nga ipakaylap ang pulong sa Dios, gisultihan ka sa Dios nga sultihi siya sa pulong sa Dios pero wala ka magtuman pag-abot na sa sitwasyon or pag-abot na sa panahon nga moatubang ka sa Ginoo ug kato nga tawo nga giingnan ka sa Dios nga sulwiningi to pero wala nimo gisulwiningan, kato siya nga tawo musulti to siya sa imuha nga day. Nganong wala man jud ka musulti? No? Usahay pod na kay tawo nga sultihan pero dili siya modawat. No tungod kay tungod sa ilahang religion sad. So dili po nato na sila i-blame kay ilaha man pud ng baruganan. Na may mga baruganan ang tawo ato sad sila nga unsa na kuanon bitaw i-respetuhon no sa ilaha nga gituuhan. But mao ni ang pulong sa Dios mao magudi maghatag kagawasan sa tawo. No kay kun dili man gud ang tawo modawat sa pulong sa Dios kay kung dili manggod no kay kung dili manggod mo dawat ang tao sa pulong sa Dios dili gud siya makabalo kay balo man igsuon dili lang ta dapat unsa bitaw na igsuon dili lang ta ingon nga maghuwat lang bitaw ta nga naay mo wali sa tua or naay mo sa misa sa tua no dili ta na dapat ang imong Biblia imo jung ukayon kay ngano man igsuon kung maghulat lang bitaw ta nga naay magsangyaw sa pulong sa Dios sa tua di wala jud tay mahibalan. Wala jud may balaan nga Lord inaani day dapat inaani day akong buhaton sala man day ni Lord so nganong gibuhat nako ni ngano man no kay sadto say mga igsuon na ay mga pulong sa Ginoo nga dili idayag sa tanan no nindot man gud na igsuon nga ikaw bitaw mismo mo kat-on bitaw kasi imong kaugalingon ikaw bitaw mismo mo basa sa pulong sa Ginoo kay ngano man kung ikaw mismo gabasa ka sa pulong sa Ginoo makaingon ka nga kini ding tawhana nga nagsangyaw sa pulong sa Dios dili ka makabiay-biay sa iyaha kay ngano man makabalo man ka ug masabtan nimo siya nganong iyang gisangyaw ang pulong sa Dios nganong sige man ni siya share dira sa pulong sino nganong sige man ni siya sulti diha sa eskwelahan nganong sige man ni siya pang sangyaw sa pulong sa Dios no sa kuha dili jud ko magmatter ana bisan unsa pa isulti nimo sa kuha no tungod kay wala koy labot ana tungod kay nagtuman ko sa kabubuton sa Dios no kay panahon bitaw nga motubang ta sa Dios dili na bitaw ka guilty ngano man nga una ti kang giluwas gimo ti kang anak dinhi sa kalibutan aron ipakaylap nimo ang pulong sa Dios pero wala nimo buhata so unsa ka kuan di ba unsa ka sakit bitaw sa kasing-kasing no take note mga igsoon tanawa gani imong anak imong igsoon imong pamilya imong mama imong papa kung wala na sila nakaangkon sa kaluwasan, no? Kung wala na sila mituo kay Ginoong Hesus isip ilang Dios og personal malas, wala nila dawata isip ilang Dios og personal malas, unya ikaw nakadawat ka kay Ginoong Hesus, unya sila wala nimo gisultihan, take note igsoon duharay paingnan sa tao. Ang tao gani nga namatay siya nga napuno pa sa kaluwasan, napuno pa sa sala, niya wala siya kapangay pasaylo sa Ginoo, usara gi paingnan niya. No mao bitaw na nga ang pulong sa Dios gihatag diri sa kalibutan kay ngano man mga igsuon naa ang pulong sa Dios mo bitaw nag-ingon dira sa Isaiah chapter 4 verse 6 excuse me no Isaiah chapter 4 verse 6 nga ang mga tao nangalaglag tungod kay kulang sa hibalo no mao man gud na kay kung nabitoy mo sangyaw sa pulong sa Dios mo pakaylap sa pulong sa Dios diha sila mga balay mo suroy
sultihan sa pulong sa Dios, di man gud mo dawat magdani na sila silang relihiyon, manguan man na sila sa ilang tithes. No, take note igsuon, ang pulong sa Dios mao'y pinaka importante. Nga naman, dili ba magmatter ang Dios biya ana sa mga butang? No, matudto sa pulong sa Dios, unsa may ikahatag nimo sa Dios nga ang tanan nga naa sa kalibutan iha man gani sa Dios. Iha man sa Dios ang naatanan diri sa kalibutan. Sumao nag-ingon sa Ginoo dinha sa tua, no, nga magbuhat ta sa kabubuton sa Dios. Mauni ang pagsangyaw sa pulong sa Dios. Nga naman, kay kung dili nato isangyaw bitaw ang pulong sa Dios, agoy kaluoy naman jud sa tawo nga maimpierno. Kaluoy naman jud sa tawo nga maimpierno. Una-una gani ibutang gani sulod sa imong kasing-kasing. No, sa imo ingon ang tawo nga ay day imo ra gyud ng kaugalingong panabot, no? Pero klaro man ang pulong sa Dios dira sa Revelation chapter 15 or Revelation chapter 20 verse 15. No, klaro ang pulong sa Dios nga ang tawo nga walay ngalan sa libro sa kinabuhi itambog sa linaw nga kalayo. No? Itambog sa linaw nga kalayo. So, mao na dira kung imo una-una kung walay magpakailap sa pulong sa Dios, kung walay musulti sa mga tao about kay Ginoong Hesus nga siya nagpalansang sa krus tungod og alang nimo, dili ka makabato ng kaluwasan. Kay gingon dira sa John 14:6 nga si Ginoong Hesus siya ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Pero kung wala nimo gituuhan si Ginoong Hesus, siya man ang dalan, siya ang kinabuhi. Kung wala nimo gituuhan, wala kay kinabuhi. Although na kay kinabuhi karon nga giginhawa na kay hangin, but after no sa atong kamatayon nag-ingon ang pulong sa Dios diha sa Hebrews. No? Sa Hebrews na once a man appointed to die, after that the judgment. So sa diha na matubang ka sa Ginoo, unsa kay ikasulti sa Ginoo? Mingon ka nga ay kanang day wala man koy maayo man kong tao. Dili man ko abusador nga pagkatao. Kana ang tarong man ko nga pagkatao nang makiangayon man ko okay kayo na. No, but take note igsuon nga dili sa pinaagi nimong buhat ikaw maluwas kung dili sa imong pagtuo. No, kay kung basihan pang imong sa imong pagkamaayo nga tawo, alkansi tas mga dato. No? Alkansi ta. Mao bitaw nagipasikad sa Dios bitaw ang kaluwasan pinaagi ra gyud sa pagtuo dili sa maayong binuhatan. Kay ngano man ang pulong sa Dios nag-ingon na gyud dira sa Roma 3:23 nga ang tanan nakasalaog nahilayo sa himaya sa Dios. No, so but pasabot bisan maayo ka nga tawo nakasala ka gihapon atubangan sa Dios tungod ngano man ang sala naa diri sa kalibutan, ang yawa gilaglag diri sa kalibutan, naa diri ang yawa ug ang kinkalibutan na ulipon sa sala. Bisan pag maayo ka nga tawo ingon nimo sa imong kaugalingon, but kinahanglan ka nga moatubang sa Dios, kinahanglan ka nga muluhod ug magpaubos atubangan sa Dios, no? Amen, hallelujah. So Christina Katakis Kabaring, no, thank you for watching, ma'am. Amen, no? Ma'am Rosela de la Cruz, amen. Pastor, blessed eve sa imo ug sa kay Pastor Jorim and his family sa inyong mga life, no? Glory to Jesus. Si Ma'am Rosela de la Cruz, North Cotabato Banga, no? Salamat sa Ginoo, Ma'am Rosela, no? Salamat sa Ginoo. And then Gami Vlog, no? Thank you for watching, sir. Salamat sa Ginoo. Ipatubang daw. Saan man? Ay, okay. Wait lang, ha? Ay, kabalok by faith. Sige. Hindi ko Sige. No, salamat sa Ginoo mga igsoon. Padayon ta, no? Mao na nga igsoon nga kinahanglan jud ipakailap nato ang pulong sa Dios, no, even sa imong kauban sa panimalay, no, kinahanglan sultihan nimo sa pulong sa Dios, no, kay ngano man maabot wala ta kabalo kanon sa ang kamatayon sa imong gikauban sa balay sa unsa man inha, no, pero mauna sa imong ginikanan kinahanglan nga makabalo sila una nga ang Dios nga si Ginoong Hesus nga nagpalansang sa krus sa Kalbaryo mao ra gyud ang tinuod nga dalan ug ang kinabuhi. So ang imo lang yung buhaton ana dawaton sa Ginoong Hesus isip mo Dios ug persong luwas kay gihatagan kani katungod nga mahimong anak sa Dios. Kung anak ka sa Dios, no, dili na ka mahadlok pa, no, nga maimpierno, dili na ka mahadlok pa nga asa ka ibutang, no, kun dili ano man kay ang pulong sa Dios mao na ang kasiguruhan nato kay mao man ni ang pulong sa Dios nga maghatag natong kagawasan kun atong tuuhan nga si Ginoong Hesus nagpalansang sa cross tungod og alang nimo aron nga dili ka malaglag or dili ka maimperno, no? Salamat sa Ginoo. So verse 5 verse 5 nagingon ang pulong sa Dios, hinaut unta nga ang Ginoo magtultol sa inyong kasing-kasing ngadto sa gugma sa Dios
ug ngadto usab sa pagka mainantuson nga gihatag ni Kristo, no? Amen. Salamat sa Ginoo. Ngano man mga igsuon, kinahanglan nga atong kasing-kasing mahingpit sa gugma sa Dios. Ngano man ngadto sa pagka mainantuson nga gihatag ni Kristo. Usahay man jud kung na kay sitwasyon sa kinabuhi nimo nga excuse me, makaingon ka nga ngano man ni Lord, kabugat naman gyud ani, murag wa naman ni kagawasan nga problema. Diri ko mulingi naa, diri pud sa pikas naa, mutalikod ko naa sa tubangan naa, ngano man ni Lord. No, salamat sa Ginoo. Nay nag-music pastor. Wala na. No, so mao na, salamat sa Ginoo. No, hinaut unta nga ang Ginoo magtultol sa inyong kasing-kasing ngadto sa gugma sa Dios. No, ngano man gingnan kasi Ginoo nga kinahanglan magtultol ang Ginoo magtultol, hinaut nga magtultol ang Ginoo sa inyong mga kasing-kasing ngadto sa gugma sa Dios. Kay ngano man usay kung nabitaw kay kanang giatubang sa imong kinabuhi, usay kay makaingon na ka, Lord, asa naman ka? Usay i-blame nimo ang Ginoo kay ngano man ang imong nakasinatian murag dili naman makaingon ka, Lord, di naman ko ani makadawat, Lord, murag di naman ko kaginhawa ani nga mga asa ni pagsulay sa kinabuhi. Na apan giingon dira sa Ginoo, gihatag day na ni Kristo ngano man, no? Hinaut unta nga ang Ginoo magtultol sa inyong kasing-kasing ngadto sa gugma sa Dios ug ngadto usab sa pagka may natuson nga gihatag ni Kristo. Ngano man, no? Kay kabalo kay igsuon, kung kabalo bitaw ta mo antos, kabalo kung ang gugma bitaw sa Dios naa sa imong kasing-kasing, bisan unsa pa nga problema ang imong giatubang, ngano man makaantos ka uban sa kalipay ug uban sa gugma. Ngano man, kay kung ang imong kasing-kasing naa diha sa Ginoo, nahingpit ang gugma sa Dios diha sa imong kasing-kasing, bisan pa unsa nga mga moabot nga bagyo sa imong kinabuhi, mga problema, maka antos gid ka kay ngano man ang gugma sa Dios naa man dinha sa imong kasing-kasing. Mao bitaw na nga gingon diri hinaut unta nga ang Ginoo magtultol sa inyong kasing-kasing adto sa gugma sa Dios. Kay ngano man kung ang inyong kasing-kasing natultulan diha sa Dios, sa gugma sa Dios, makaantos mo sa unsa man nga bisan unsa man ang inyong giatubang, no, nga sitwasyon karon sa kinabuhi. No, dira sa James, no, James, Bisaya ni ako ang cellphone, no, nang ingon diri ang pulong sa Dios. Bahin sa pagkamainantuso, no, diri sa James or unsa ni Santiago 1, no, diri sa 2 nigingon diri, mga igsuon, isipa nga bulahan kamo kon ang tanang matang sa pagsulay moabot kaninyo. Kay nasayod kamo nga ang inyong pagtuo gisulayan lamang aron kamo mahimong malahutayon, no? At the same time mainantuson, no? Paniguruan ang inyong pagkamalahutayon mahingpit aron mahingpit gayud kamo og dili makulangan sa bisan unsa, no? Salamat sa Ginoo mga igsuon, mo ni giingon diri sa pulong sa Dios, no? Sa ato ang text karon nga hinaut unta nga ang Ginoo magtultol sa inyong kasing-kasing ngadto sa gugma sa Dios ug ngadto sab sa pagka mainantuson nga gihatag ni Kristo. Kay ngano man kung makaantos ka ug makalahutay ka sa mga butang or sa mga sitwasyon sa kinabuhi nimo dira, kung unsa man ang sitwasyon sa imong kinabuhi, ang sigingon sa pulong sa Dios diri sa James chapter 2 or Santiago chapter 1 verse 2, nga bulahan kamo, no, kung nakasinati kag mga pagsulay, persecution sa imong kinabuhi, bulahan kamo kun ang tanang matang sa pagsulay moabot kaninyo. Mao ning gingon ako ganina nga, Lord, gano man diri sa pikas mulingi ko naa, sa kilid naa, sa talikod naa, sa tubang naa. Pero ayaw i-blame ang Ginoo, kundi ipahingpit ang gugma sa Dios diha sa imong kasing-kasing. Kay ngano man sa dihang mohingpit na makalahutay jud ka sa tanang pagsulay nga moabot sa imuhang kinabuhi. Ngano kay balo kay igsuon gingon sa Ginoo diri nga bulahan ka, no? Nga ang tanang matang sa pagsulay moabot kaninyo. Kay ngano man kay nasayod kamo nga ang inyong pagtugi sulayan lamang aron kamo mahimong malahutayon, no? Bisan bitaw sa sitwasyon mo sa kinabuhi, kun wala bitaw ka nagbagulbol, wala bitaw ka nga kanang nagblame sa Ginoo, no, ang gingon diri sa Ginoo nga gisulayan lamang ang imong pagtuo. Say man gid kung naa ka sa imong sa sitwasyon sa kinabuhi, say mo blame man gid ta, no? Mo blame sa Ginoo, Lord, ngano man ni Lord, nganong gitagaan man ko ni Lord. Dili na ko ni Lord, di na ko simba sa imo, Lord.
grabe naman gyud ni, murag di naman gyud din ako makaya naman gyud. Pero nag-ingon ang pulong sa Dios nga bulahan day ka kung nakasinati ka ni ani nga mga matang sa pagsulay kay nganuman gisulayan rang imong pagtuo. Padayon baka gihapon nga mukupot sa Ginoo bisan sa sitwasyon sa imong kinabuhi. Padayon baka gihapon nga moalagad sa Ginoo bisan sa sitwasyon sa kinabuhi. Padayon baka gihapon nga grabe na nga pagsulay nimo, padayon gihapon baka nga mudayig sa Ginoo. No, usahay kung naa kay mga persecution sa imong kinabuhi, naa kay problema, naa kay mga pagsulay, adto na dayon ka sa kwarto, magsige nagmugot imong naong, magsige na kag hilak. No? Mao na nga kinahanglan ipahingpit jud ang gugma sa Dios. No? Kay ngano man dili day taangay nga mabalaka sa inana kung na kay mga matang sa pagsulay sa kinabuhi nimo, ngano man kay gisulayan day na sa Dios ang imuhang pagtuo kung padayon baka gihapon nga mo padayon baka gihapon nga musalig or mutuo sa Ginoo bisan pa no sa grabe nga pagsulay nga imuhang nabatunan. Mao na ring giingon diri bitaw nga gihatag no. Hinaut unta nga ang Ginoo magtultol sa inyong kasing-kasing ngadto sa gugma sa Dios ug ngadto usab sa pagkamainan tuson nga gihatag ni Kristo. Mao na giingon dira sa pulong sa Dios no nga walay pagsulay nga dili niyo madaog no kana mga pagsulay nga gihatag sa Dios no dili niya na itugot nga dili niyo na masarangan. Kung gihatagan mo niya nga pagsulay bot pasabot inyuhan ng madaog no kay dili man mohatag ang Dios og pagsulay nga dili niyo madaog. Pero take note, naa sa imuha kung unsaon nimo na pagdaog. No? Kinahanglan kung na kay pagsulay dili na magbagulbol ha. No kay aron nga makalahutay. No ipakita kang Satanas nga ang imong gugma na hingpit diha sa Ginoo kay nganuman. Kung naa kay gugma, no? Blessed evening, Ma'am Jeneline Baterzal. No, thank you for watching. Salamat sa Ginoo. No? Kay nganuman kung nahingpit ang gugma sa Dios diha sa imong kinabuhi, no sa imuhang pagkatao isip nga anak sa Dios no ang pagka may nantuson nga gihatag ni Kristo muhatag yun na siya dako nga kahimuan sa imong kinabuhi dunay perseverance no salamat sa Ginoo jud sa pulong niya mga igsoon nga atong nakatunan karon diri sa pulong sa Dios nga kinahanglan kita nga mga anak sa Ginoo kinahanglan nga muampo ta aron nga mukaylap pagyud ang pulong sa Dios ngadto sa uban nga mga katawhan no nga mukaylap gihapon ngadto sa tanan nga katawhan ang pulong sa Dios no kinahanglan nga magampo ta no di lang kay mingon ta nga inyuhara na no magampo ta kay mao nay obligasyon nato kay aron pag-abot bitaw nga matubang na ta sa Ginoo dili bitaw ta guilty no dili ta guilty atubangan sa Dios nga naman kay gibuhat naman nimo ang imong bahin no sagda ilang kung ang tao dili mutuo sa imuha sagdahi lang no basta kay gisulti nimo ang pulong sa Dios naaraman sa ilaha ang pag-response. No mao na nga dako kayo ang kahimuan ng pulong sa Dios ato ang mga igsoon nga unsa na bisan unsa pa nga matang sa pagsulay no kinahanglan barugan nimo ang pagtuog pagsalig sa Ginoo kay nganuman kung nahingpit manggod ang gugma sa Ginoo diha sa imong kasing-kasing makabarug jud ka bisan unsa pa nga kusok-kusok sa pagsulay bisan unsa pa nga buhaton sa yawa sa imong makapadayon jud ka no diha sa Ginoo no bisan sa kung kinabuhi no daghan kay kog mga nagian diha sa Ginoo no kung isa-isay pa lang no kung isa-isay pa lang dili ta mahuman jud no sa kadaghan pero mao na nga tungod bitaw sa gugma sa Dios tungod bitaw sa kaayo sa Ginoo tungod bitaw nga ang gugma sa Dios diha mahingpit sa imuha makaingon ka nga salamat kay Lord kay nganuman ang katubitong process nga naagian nimo nga mga pagsulay giprocess magyud ka sa Ginoo kabantay ka unsaon man gyud mo pagkapasar bitaw sa eskwelahan kung mag-eskwela ka unsaon yung pagkapasar kung wala kay exam yan no unsaon yung pagkapasar kung dili nimo na ang katong exam nimo kung dili nimo na ansiran masiro jud ka no dili masiro jud ka pero kung kanang exam imo nang giansiran unya imo nang gibasa pag-ayo giansiran gisabot nimo ma-perfect gyud ka. No sa mao na din ha no salamat sa Ginoo sa atong pagkinabuhi diha sa Ginoo nga kinahanglan gyud nga kinahanglan nga mula hutay ta no may nantuson ta sa bisan unsa nga mga butang nga ato ang giatubang nga imong giatubang diha karon no salamat sa Ginoo kay maura gyud na no nga ang gugma sa Ginoo kinahanglan maghimpit diha sa imo kay bisan pag unsa nga mga buhat diha no sa kaaway or bisan unsa pa nga mga trials diha bulahan ka no i-take jud na ibutang jud sim kasing-kasing nga I am blessed tungod kay naa ako'y mga pagsulay nga naman tungod sa mga pagsulay diha pod ang mga panalangin nga magbubo
no, ibubo sa Dios diha sa imuha, no. Salamat sa Ginoo. Ma'am Merlin Niaga sa Labe, no. Thank you for watching, ma'am. Salamat sa Ginoo. Og salamat sa Ginoo, Pastor. 30 minutes na ko. Salamat sa Ginoo. Salamat sa Ginoo, no. Thank you, Holy Spirit, no. Salamat sa Ginoo. So let us pray, family of the living God, no. Let us pray. Salamat sa Ginoo. Ang pulong sa Dios Gud nga nagpabilin sa atong tagsa ka mga kasing-kasing, no. Let us pray. Father God, in the name of Jesus Christ of Nazareth, salamat Ginoo sa imong mga pulong, Father God, nga magihatag karon kanamo, Father God. Salamat Ginoo nga ang pagkamalahutayon, Father God, ug pagka may inampuon, Father God, aron nga ang imong pulong mukaylap, Father God, sa tibuok kalibutan. Salamat, Father God, nga una kami nimong giluwas, Father God, ug mausab Ginoo ang among buhaton nga ipakaylap ang imong pulong, Father God, ngadto sa tanang mga katawhan nga wala pa Ginoo makaila kanimo, Father God, in the name of Jesus. Father God, walay amo Ginoo nga magikan, Father God, kung dili imo Ginoo ang tanan nga kadungganan, Father God, bisan unsa pa man Ginoo ang amo Ginoo nga madawatan diha Ginoo sa among pagpangalagad kanimo, kanunay kami Ginoo nga mapasalamaton ug gisusi kanunay, Father God, among mga kinabuhi nga kinahanglan Ginoo nahingpit ang imong gugma nga ni kanamo, Father God, kay mao kana Ginoo ang dako nga kadaugan, Father God, nga sa diha Ginoo nga nahingpit ang among mga gugma diha kanimo, Father God, makalahutay kami Ginoo sa bisan unsa Ginoo nga matang sa pagsulay ug bulahan gayud kami Ginoo nga naka-experience Ginoo, nakasinati Ginoo sa mga pagsulay, kay nga man Ginoo imong gibubo Ginoo ang imong panalangin, Father God, in the name of Jesus. Salamat, Father God. Salamat, Holy Spirit, kadto nga mga pulong Ginoo na silyuhan sa imong balaang dugo, Father God, ug pinagi sa balaang Espiritu Dios, walay bisan kinsa Ginoo nga makasakmit nini, Father God, in the name of Jesus. Salamat, Father God. Salamat, Holy Spirit, in Jesus mighty name. Amen ug amen. Salamat sa Ginoo mga igsoon. Thank you for watching, Ma'am Merlin Naiga Salabi, Ma'am Jeneline Baterzal, Sir Gami Vlog, na Ma'am Christina Katakis Kabaring. Salamat sa Ginoo sa inyong pagtanaw. Og karon mga igsuon, no, akong ihatag kay Sister Rhea. Amen. Hallelujah. God bless you, family of the living God, na. Blessed evening sa tanan ng mga viewers and listeners nini nga programa sa Dios, and glory to God sa pulong sa Ginoo igsuon nga atong nadungog kaganina bag-o lang, and karon nananasad tay madunggan, and isa sa mga anak sa Dios nga magadala na sa pulong niya karon nga kagabion. Okay, so akong gitawag or gihatag ang higayon sa magadala sa pulong sa Ginoo ikaduhang bahin, no, kay Pastora Nina Roygas. Ay may gabi sa atong tanan. Salamat sa Ginoo, no, kay karon nga gabi salamat sa Ginoo kay nakalitan jud ko, no. Pero salamat sa Ginoo kay ako'y gipadala, no, sa kuan ikaduha nga magwali. Pero salamat sa Ginoo kay dili man ako ang mamuhat ani doon kundi ang Ginoo man. Salamat ko sa Ginoo kay sa privilege nga gihatag sa kuha nga makawali karon nga takna kay bisan pag dugay na kaayo to nga sa Facebook, no, nga nagawali ko dugay na kasalan to, pero salamat sa Ginoo kay dili man, no, kabalibaran jud, no, nga once nga kitay pawalihon, no, kay kanang dapat nga mo kuan jud ka mo follow jud ka unsay mosugot jud ka kay nga, no, ang Ginoo naman ang mamuhat ana nya before sa dili pa ta magsugod, no, kay magampo sa ta sa una pa nato madunggan, no, ang pulong sa Ginoo, magampo sa ta. Let us pray. Yes, Father God, yes, Lord Jesus, yes, Holy Spirit of God, I come into your presence in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Holy Spirit, I acknowledge, represent ang your power nga may magakontrol sa akong baba, sa akong nahuna, spirit, body, and soul, kamuti in Jesus' name. Lord,
And this moment of time, I pray, Father God, nga whatever Ginoo nga mga pulong, Father God, nga mugawas sa kumbaba, Father God, ako ginahangyo ikaw, Father God, nga dili akong pulong, Father God, kundi pulong nga gikan kanimo. Without you, Holy Spirit, I am nothing, Lord. Nasayod ka, Father God, nga wala jud ko'y mahimo kung wala ikaw, Father God. Busa, nagahangyo, nagasampit ako na, Father God, nga use me mightily, Father God, nga matagpulong, Father God, mo gawa sa kumbaba, adunay gahum, Ginoo, gikan kini kanimo, Father God. Lord, nasayod ka, Father God, nga wala jud ko. Wala ko kabaluon sa akong isulti, pero ikaw, Ginoo, Holy Spirit of God, akong ginahangyo, gina-acknowledge nga ikaw ang mamuhat. Ginoo, salamat kay Father God, ka wala jud buhat sa kaaway nga makasamok-samok, Father God, ka na mo labi na, Father God, sa mga viewers and listeners in Jesus name. Nga tanan, Ginoo, nga mga pulong nga madunggan nila, Father God, pagkabati pa lang nila, Father God. Salamat kay Father God, kay misilsil ka ni sa ilang alimpatakan sa nahuna, Father God. Ug salamat, Ginoo, kay matagamtaman kanila, Father God, ang kalinaw, ang kalipay, Father God, ug ang pulong, Father God, nga mugawas sa kumbaba, dili pulong sa tao, kundi pulong sa Dios in Jesus name. Salamat kay Father God, kay matag-usa, Father God. Salamat, Lord Jesus, kay matag-usa, Father God, nga makadungog sa mong pulong, Father God. Misamot, Ginoo, ang ilaha, Ginoong pagtuo kanyo, Father God, kaligon o pagtupagsalig kanyo, Father God, kay imong pulong, Father God, aduna may gahom. Lord, salamat kay Father God, kay salamat, Lord Jesus Christ of Nazareth, kay ang tanan, Ginoo, nga makadungog, Father God, sa imong pulong karon, Father God, ang tanan, Ginoo. Kanunay gid, Father God, kanunay gid, Father God, nga magapabilin kanimo, Father God, ug kanunay nagtuon sa imong pulong, Father God. Ug salamat kay Father God, kay imong ginabubuan, Father God, sa kaligon, sa pagtuo, pagsalig, Father God. Thank you, Lord Jesus, kay ikaw, Ginoo, maghatag ka na kog kaalam, panabot kay baluog sa matag usapod, Father God, mga viewers and listeners, nga masabtan imong pulong. Kini akong gipangayo, gipasalamatan, pinaagi sa imong bugtong anak mao sa Ginoong Kristo, among Ginoo, amen. No? Ang gihatag sa Ginoo karon nga verse no kay isa iskisa day. Iskisa day. Okay, blessed evening sa kay Ma'am Rosella de la Cruz. Blessed evening, Ma'am. Salamat sa Ginoo sa imong nga pag-view nining nga live, and bisan kay Sir JR Peyamonte. Blessed evening kay Ma'am Merlin Naiga Salabe. Blessed evening kaniyong tanan. Sino kayo makasamok-samok no? Sige, salamat sa Ginoo no, kay padayon ta. Ang gihatag nga kuan karon no sa ang verse karon no kay sa Salmo, kun amoy mga Bible diha, palihog ko pag-ukab sa Salmo 118 1 to 8. Okay. Pero ani ang kaning ari ta focus gid no sa kuan 1 to 5, no? Okay. Ang title ani sa Salmo 118 ay Pagpasalamat tungod sa kadaugan. Verse 1, Pasalamatin ninyo ang Ginoo tungod kay siya maayo, ug ang iyang gugma mulungtad hangtod sa kahangturan. Verse 2, Paingna ang katawhan sa Israel, ang iyang gugma walay katapusan. Verse 3, Paingna ang mga pari sa Dios, ang iyang gugma walay katapusan. 4, Paingna ang nagtahod ug may kahadlok sa Ginoo, ang iyang gugma walay katapusan. 5, Diha sa akong kalisdanan, misangpit ako sa Ginoo, ang Ginoo mitubag ug miluwas kanako. 6, Kun ang Ginoo dapig kanako, dili ako angay nga mahadlok. Unsa may mahimo sa mga tao, bato kanako. 7, Ang Ginoo mao ang akong magtatabang, ug magbadaogon ako, batok sa ako makaaway. 8, Mas maayo pa ang pagdangop sa Ginoo kaysa pagsalig sa tao. No, salamat sa Ginoo no. Salamat kay Father God sa imong pagpasabot ani nga salamat Ginoo sa pulong no Father God nga imong gihatag karon Father God, ug salamat kay Father God kay masabtan no na Father God sa tumang kasayon. Lord, salamat kay Father God kay
ikaw Ginoo naghatag ka mo kaalam sa pagsabot ni Father God. Salamat Lord Jesus kay masabta na mo sa tumang kasayon ug amo kining ikinabuhi ang unsa man imong pulong nga imong nadunggan karon in Jesus name. Salamat kay Father God sa mga viewers and listeners karon nga nagapaminaw kaning Father God ug nagasunod pod Father God sa imong pulong ug gikinabuhi ang imong pulong in Jesus name. Manano nga salamat ko sa Ginoo sa reminder sa Ginoo sa to sa atong tanan gid no kay nasayod gid tano nga kini nga kalibutan no kini nga kalibutan no kani nga earth no ang Ginoo ang nagmugna ani. Salamat ko sa Ginoo kay nasayran ako ba sa nagatuon mi sa lesson 1 no the reason for creation no nga unsay rason nga nung gibuhat ni ang kalibutan. Nasayran ako nga gihimo ni ang kalibutan ug ang tanan nga mabutang nga naa sa kalibutan tungod ra gyud nimo nako natong tanan nga mga tawo. Salamat ko sa Ginoo kay nasabtan pagid nako nga kanang ang tawo ba grabe kaayo ka precious no sa tanang binuhat sa kalibutan no ang tawo mao ra gyud ang pinaka grabe gud nga kana bitong kanang special gud no sa Ginoo kay nasayran ninyo maigsuon kung kadtong nakadungog o nakabasa sa pulong sa Dios no na adidto nga ang tawo gihimo sa Dios sama sa iyang dagway. Ang dagway sa Dios spirit, we are spirit being also. Muna no nga ingon ang Ginoo ba nga himuon na to ang tawo sama sa atong dagway. Muna no nga salamat ko sa Ginoo kay napadyud sa iyahang giingon nga ang tao gihimo lang no ubos lagjutay kaniya. Nya napagyud ba nga ang nagpasidungog o nagpasalamat sa Dios. Ang kalipay sa Dios ba naa sa mga sa nagpasalamat og nagadaig kaniya. Muna nga igsuon wala tay lain no ikabalik sa Dios no. Kay ngano ang kaning kalibutan iyahaman. Kanang butang dinhi sa kalibutan iyahaman. Walay ato. Bisan gani ang atong kinabuhi no kay nasayra ninyo nga si Adan sa pag di ba pinakalas man to no nga na ready naman tanan giawahi sa Ginoo pag ready na sa tanan gid no nga mabutang no giawahi niya si kuan si Adan nya si Iba di ba ang Dios naghimo no sa tao no ang Ginoo naghimo sa tao mao nga muna nga kanang gikan ang atong kinabuhi gikan sa Dios muna no nga gikan sa lapok no si Ada nag-umol ang Ginoo gikan sa lapok iyang gibuhuan muna ang ilong muna nga iyang gihuypan muna nga naay kinabuhi spirit muna nga ang tao mamatay mo nagiingon ba nga sa abog kagikan sa abog sad ka pauli muna nga ang atong espiritu mubalik ngadto sa amahan muna nga nasabtan ako ba nga wala tay lain no wala tay lain gyud na ikabalik sa Dios kay ngano ang tanang butang ni sa kalibutan iyahaman bisan ang atong gininhawa bisan ang atong di ba pagkataw na to naa ba tay dala wala no wa tay sanina gani pero karon grabe na kaayo diin managikan ang grabe kay mga properties grabe kay mga butang mga alahas nga inyuha nga pag-abot na to sa kalibutan wala magitay ato bisan sanina atong kinabuhi gikan sa Dios muna nga ang God ra gyud moy makatungod mo mura gyud siya ra ang naga buot pilata ka nganong naata diri nga nataw ta diri tungod ra gina sa Ginoo muna no nga kanang kung mamatay na sadta kung pila ra pud ta ka years gi tugutan sa Ginoo mabuhi diri siya rang gihapon nagbuot nganuman tungod kay siya man ang nagumol sa tua muna ako nasay nga kinahanglan nga atong pasalamatan ang Dios muna gingon ba nga pasalamatin ninyo ang Ginoo tungod kay siya maayo ug ang iyang gugma mulungtad sa santo-santoran muna nga ang iyang gugma wala gyud katapusan grabe no nga makaingon jud ka ba nga kanang walay lain nga tao no nga makabuhat sa gibuhat sa Dios no only God ra gyud ang nakahimo ana kay ngano diha nga nakasala si Adan og si Iba no ang tao no
nahimulag sa himaya sa Dios. Imbis nga anak ang tao sa Dios, tungod kay nagpakasala man si Adan og si Iba, muna natugyan na noon dito. Muna nga kaning kalibutan imbis si Adan unta ang naga dominar ani nangadto na noon ka Satanas. Muna nga akong nasayran nga kini day nga kalibutan no nga mao di ay nga grabe di ay kaistanan mga dautan no tungod kay ruled by Satan eh. Salamat sa Ginoo ba kay ang Dios ba dili siya gusto nga dunay usa nga malaglag. Dili gusto ang amahan nga langit nun nga may nagbuhat sa langit ug sa yuta nga naiusa maimperno. Dili siya gusto, di siya makatugot ba. Muna nga si Jesus Christ no, imbis nga Dios unta siya nahimong tao, 100% Diyos o 100% nga tao. Imbis nga espiritu no, grabe nagpakaunod mo no. Muna nga kanang pinaagi sa iyahang magpakataw diri pag-usab muna nga salamat ka sa Ginoo kay wala may lain pa maagi no kay ang Ginoo kay justice man. Muna ko nasayran nga kay naingon ko ba sa una ngano nga kinahanglan pa man nga magantos ang Ginoo. Nga Dios man siya nga pwede ra man bitloko niya unsaon niya si Satanas kay pwede ra ba niya mabuhat ang tanan no? Pero muna nasabtan ako ba nga diha nga gitintal si Adan si Iba no sabitin ba pwede ra man to siya mobalibad, pwede ra man to siya nga mukuan jud siya ba nga kay gingna naman siya sa Ginoo nga ayaw mo pagkaon ana katong gibawal niya nga mga katong bunga sa kahoy ba tungod kay mukaon mo kumusupak mo sa sugo sa Ginoo no, kay mamatay mo. Muna nga dili diha namatay ang tao kundi mamatay gihapon pero namatay spiritually diha dayon. Muna nga gusto sa Ginoo nga mabalik ang relasyon no sa amahan ug sa ana sa mga tao no. Muna nga walay lain nga pamaagi maura gyud nga dunay may manunubos mao si Jesus Christ mao nga ningali sa kalibutan nagpakataw diri sa kalibutan para pagluwas sa atoa. Iyang ginahatag, iyang kinabuhi. Grabe, kung ikaw pa lang lagi, kung ikaw makaantos ka nga, grabe ang mga labod, mga lapdos niya, ilansang pa jud ka sa krus para lang maluwas ang tao. Wala siya sala. Pero ang tanang sala sa kalibutan, tanang sala sa tao, iyan na lang giako na lang niya tanan para iya nga luwason ang tao. Wala may lain pamaagi. Muna nga, hayahay kaayo ta. Super hayahay sa tanan no. Bulahan kay tanan no kay naatay manluluwas. Nga dili na kinid nga ilansang pa ka sa cross. Ang importante lang nga mutuo ka sa Ginoo. Tuhuan nimo sa sulod sa imuha nga sa kasing-kasing gyud sa hunahuna no. Ug imo pagindawaton isip personal manluwas. Wala nay daghang ilansang padara para maluwas ka dili na inana. Dili na kinahanglan nga ilansang ka sa cross para maluwas ka kay ngano giluwas naman ta sa Ginoo. Ang importante lang nga tuuan lang nimo siya. Wala na isala no mingon sa Pablo ba. Kay si Pablo sa ato lang ipadayon pud no nga aron makuansan nga naghimo man to nagnamatay mga apostoles si Pablo si Jesus Christ na mga tinun-an mga 12 apostoles no. Si Pablo kay na jud to ay grabe kaayo si Pablo nga kasakit sad nga nagian sa una para masangyaw ang pulong sa Dios. Para maluwas ka. Para ma-scattered ngadto sa lain nga mga nasod gyud ang kanang kuan ang pulong sa Dios. Ana siya ba? Wala na ko'y sala. Kung naiusa ka ninyo nga dili maluwas. Kay gisulti naman ni Pablo. Unsay buhaton. Muna nga, nara sa imuha, nara sa aton tanan, kung padayon bata, nga magatuman sa sugo sa Ginoo. No, salamat ko sa Ginoo kay, napagidto ba? Napagidto'y kanang nasa Bible ba nga, naidato ba nga namatay ba? Naingon pagid siya sa katukang sa Abraham nga, padtua sa kuan, kalibutan, kanang may imperno man tong dato. Ang atong dato ba nga hakog, na imperno to siya. Whereas si Lazaro didto nagkanang tapa didto kauban ni Abraham nagkaon nga purting malipayon kaayo. Ingon din siya ay kanang ingon din siya ka Abraham nga kanang kabalo naman to si ang dato kay gisultan sa Abraham nga nung na maimperno siya. Ingon din siya nga padua si Lazaro sa kalibutan ipaingon didto nga
kay ipaingon dito ba nga kanang muna na imperno na ana ba kanang moto nga naingon siya ay nga kanang ipauli daw kuno to ang katong kuan katong na kuan bitaw nila nga natikas ba katong mga yang napaman siya igsoon na habilin atong dato kay di siya gusto nga kanang maimperno po di maigsoon mo na ipauli ang ilahang mga katong mga papilis nga ilahang nga natikas ba mo to nga iuli sa tag-iya mo na nga niingon ang Ginoo ba ang si Abraham nga gipasabot adto ba nga bisan pag naay nabanhaw ba nga tawo nya mo adto bitaw sa kalibutan mo ari nga ayaw mo pagpakasala tumanan ninyo ang Dios katinuod gina imperno na apoy langit bisan pa ug naay namatay nga mungari no musulti kayo matawhanan sa kalibutan kung mutuo na sila mutuo gina siya bisan pa way ipadala kay ngano si Jesus Christ raman ang diri sa kalibutan nga namatay no nabanhaw nya wala pa may tao no wala pa mo kadungog no nga nay tao diri namatay niya nabanhaw ba si Jesus Christ raman di ba only Jesus Christ nya mobalik pa jud si Jesus Christ ana kamo salamat ka sa Ginoo ba kay dili jud nato kalimtan no nga ang atong kinabuhi gikan sa Dios wala jud ato muna ano nga subukay panamdungon ba nga igmata na to ba malimot pagpasalamat sa Ginoo wala ta kabalo nga sa atong pagkato gibantayan ta sa Dios wala ta kay balo nga kanang pwede unsay mahitabo sa imuha during natuga pero gibantayan ta sa Dios wala ka kabalo nga kung wala ka pukawa sa Dios makamata pa ba ka muna nga subukay ba nga pag mata na to, largog trabaho, la, grabe day kuri-kuri dayon, ana dayon, la, ugas plato, na, yan na, ya, wala kita ringon ay nga, salamat Ginoo ha, pagpukaw sa, nimo sa kuha, salamat Ginoo ha, kay pa kung kita giginhawa nga, wala, hangin nga, way bayad, salamat Ginoo ha, sa kusog, wala jud no, usay ba malimtan na to ba? Usay malimtan, pero salamat sa Ginoo kay, katong nagbasa sa pulong sa Dios, I know, nga wala jud ninyo kalimti ang pagpasalamat sa Dios. Muna no nga salamat ko sa Ginoo sa tanan no. Muna nga napagyudiri ay nga paingna ang katawhan sa Israel ang iyang gugma walay katapusan. Muna no nga salamat ko sa Ginoo ba kay time na. Salamat sa Ginoo ba kay ang gugma sa Dios ba wala joy katapusan. Muna nga hantod sa hantoran gid ang kanang pagpasalamat nato sa Ginoo. Salamat gid sa Ginoo gyud. Muna nga wala gyud no. Not enough gid pagpasalamat no. Grabe jud kanang ana ba. Pero munay kalipay sa Ginoo ang pagpasalamat kaniya pagsimba sa iyaha, pagdaig sa iyaha. Nya, time naman kana lang. Og salamat ko sa Ginoo sa mga viewers and listeners karon nga kagabhion. Okay, so blessed morning again. Evening, no? Salamat gid sa Ginoo. Okay, so shout okay lang, no probs. Shout out no sa tanan. No? Thank you kay Ma'am Ima Pilayo Robin is watching right now. And then kay Sir Eroldin Floreta. Then Ma'am Ginelyn Pastora Ginelyn Battersal is watching right now. Then kay Sir Gami Vlog is watching right now. Sir Ma'am Christina. Ma'am Christina, okay. Daghan ng mga viewers ay, you know, so blessed evening ka natong tanan, no? Salamat gid sa Ginoo igsoon. Then let's pray. Father God, in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Salamat Father God sa pulong among nadunggan karon. Lord, every word nga among nadunggan Father God. Lord, ako tong pagasilon sa imong hamiling nga dugo. Therefore, dili makakuha na ito si Satanas in Jesus name. O Lord, amo kitong gikinawit Father God, every second of our life, tell Ginoo, imo kaming tawagon, o ganito sa pagbalik Father. Thank you Jesus, every child of yours Ginoo. Salamat din kay Lord, ang imong pulong Ginoo mo amo ginasunod, gikinabuhi Father God, in Jesus name. Thank you Father God, all the glory and honor belongs to you alone in Christ, most precious name. Amen and amen, amen. No, so blessed evening, no, kanatong daan. So salamat din sa inyong pagpaminaw igsoon. Glory to God, no, humanani, no, musunod ang nga worship, praise and worship practice. I think it is already, okay,
1 hour. Okay, 8:48, no? So, glory to God. See you tomorrow morning, no? Mag-live kita. Siguro wala live na to as in, but yet sa atong pagsimba, mag-live kita. Okay, so blessed evening. Again, this is your host, Pastor Jurim Ilkalim, Ma'am Ima Pilayo, Sir Errol Don Florita, and then kay Ma'am Wincy Orsal. Then, glory to God. No, Christina Katakis Kabari is watching right now. Blessed evening. And then also kay Ma'am Yabet Ibanez is watching right now. Thank you, mga igsoon. Glory to God. Again, this is your host, Pastor John El Canilo. Blessed morning. Blessed evening, I mean. Oh, God bless.